Kuya Nino, may nasab siya. May nasab kong ikantahan. Nasin silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munang! Christina, tutoki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ugo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Umo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Magkasaad ka na ako, la. Nadili ko ni mo isod sa mental hospital. Sige, sotehe ko. Nakakita kayo ni Karaang painting, la. Uy! Ikaw man na! Aw! Parehas ni Mugnaong man na! Dito ba na sa kwarto sa bahay nga, Tessa? Siya si Christina. Sa tuig 1917. Og siya, mao ako. Unsa? Mao na la. Ako kuno niya sa painting. Iya kong ipintal. Tulo kagatos katuig na nakalabay. Uy, Tinay. Unsa bang matanga sa tao ka ng Luis? Ungo lagi siya la. Ay, Ginoo ko! Kinalalikayan mo ka ng tawhana, ha? Kay ungo, magyun ka na ina siya. Kauban din na siya ng ungo nga gingalan o Claudia nga, gipangita karong sa kapitan. Ola. Agoy! Tinay-tinay likayiin tao na tawhana! Kunugo na siya, maabot siya ng higayon nga unayon kag paak anak konsulaan na siya pagkaunga. Pero lahi si Luis Lula. Bisa na! Bisa na! Ang ungo-ungo na yun na. Di yun na makasagol sa mga tao nga ilang pagkaon. La. Huwag ka nang ipintal nga maukuno ikaw. Uy, dili na ikaw. Natao ka karong panahon na. Dili ka reincarnation. Dili ka incarnation anang tada Christina. Ha? Tinay, maluoy intaw ka na ko. Patuo intaw na ko, day. Buwagin yung ka ng Luis. Ayaw yun padaan na ni Ihaday. Pero la. Waday pero-pero, ha? Tinay, ha? Waday pero-pero. Ako na kini nagmando ni mo. Buwagin yung ka ng tawhana. La. Agayon! Diya ka sa gawa sa bahay nga tisa. Nabalik ka na di. Elmo, isultihan ko na si Christina sa tinuan. Unsa? Uy, agayon. Tingaling, mamaligro ka na ng iyong gibuhat.
Gitugyan ko na kang Kristina ang akong kinabuhi, Elmo. Unsay buot mo ipasabot, agaon. Wa ko napapasa sa huna-huna ni Catherine. Ang akong gibutyag nga siya si Kristina sa unang panahon. Og tuan niya ang katapusan kong pinintal sa iyang hulagway. Agaon. Usa ka paghikog ang imong gibuhat. Walay kapuslanan ang among panag-uban ni Catherine. Kung dili siya mahinumdum sa iyang pagka-Kristina, Elmo. Agaon. Kung gikinahanglan niya mamatay ko pagbalik. Aron magmalinawon si Kristina sa panahon karon. Buhaton ko kana. Uban kang Claudia. Agaon, Luis. Maulang ka na ang magkahatag o kalinaw ni ining dapita, Elmo. Ang among kamatayon ni Claudia. Si Claudia lang ang angay nga mamatay, agaong Luis. Elmo, ang kamatayon ni Claudia, kamatayon ko usap. Tungod kay siya ang pinugdan sa akong pagkabampira. Unsa? Kung mao ka na, dili sunday mahimo nga patyon si Claudia, kay mamatay ka usab. Mao ka na ang sakit ng kamatuoran, Elmo. Nahasol man ko sa gisulti ni Luis. Ako kuno ang niya sa karaang pinintal. Bebe, manamin ko na gusto ko sa amin. Ako ito pa ang akong naong inipinintal. Ako man gini. Isa ng saon. Ako gini. Bay! Ah. Unsa naman taon kay imong nagitandi-tandi ang imong panagway das pinintal? Ikaw mo yun ha? Ding, klaro ako na ding. Ako ba gini niya sa pinting? Ikaw ginoy! Bebe! Oh, ang ilong. Maugid, taloy-toy kayo. Taas kay ilong. Ang mata. Oh, nindotag mata oh. Pero di mo apay pariyagi kayo. Pero nalay diferensya gamay. Oo, sa man. Karaan mo kayo na. Huwag ang imong buhok. Lahi man. Taas mo ng nas pinintal. Kunya, mubo ang kagbuhok karon. Ano sa mga nagipintal ha? Kisa may nagpintal mo. Si Luis ang napintal ako. Oh, Tulog kagatos katuig na ang nagkalabay. unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ang namisiga man imo mataning. Tulog kagatos katuig na sukat sa pagpintal ni Ana ni Luis na ako. Bay, kapa ko si mong agtang be. Para manog lain na kikag sinultihan. Wa magkukuhilang tigod. Nagsilimuang lang sa gabay, oy. Doon na nagkikisakit. Wa manggod. Tanawa ko na pitsa sa pagpintala na. Bebe, ere ko no. Mm. Oh, 1617. Grabe ha. Hala, kadugay na ini, oy. Unya, ako man ginano. Oo, ikaw. Mao na ako. Sa tuig 1617. Bay. Magiskot ang tinuod, bay. Kay tinuod man bitan akong gisulti. Na may ebidensya. Kana pinintal. Bay, magunawa na una ko, ha? Kay mamurag. Kutaw mang utok ko, bay. Kutaw ang utok ko sa naibawaan karon. Daan pa ko. Di ka mutuo. Nadiling mo yung katuhuan, bay. Lain na bayan na, uy. Siya lagi si Christina. Siya mao ako. Bay. Awa, paminaw na ko. Saman, Kuwang tingay kas kaon. Tara. Ngawon ta. Unya, matug ta. Tara. di ko. Asa naman sa ka? Patukos bahay nga tisa. Unsa ha? Lo?
Noel mo? Inay. Anong niaman ka? Naa si Luis Lo. Ha? Oy, ipahuway pa siya, tinay. O dili pa mahimong pukaon. Taas pang adlaw. Mao ba? May mo bag mo sa kako sa taas sa ibabaw? Sa kwarto, Lo? Oo, mahimo kayo. Sige. Buhat na. Tanang gusto mong buhaton din sa bahay nga tisa. May mo day, Lo? Bisa ron sa ang gusto mong buhaton din Mahimo ni mo, tinay. Wala, no? Gawas nun di ko mabuhat sa tanan akong gustong buhaton din Pero, ano naman sad ko? Gusto pa ko mahibaw sa mga sukilanon sa mga tao na nakapuyo ining bahay nga tisa. Ay, umusak ako sa kwarto na itong Christina. Agaon. Ana si Christina sa taas sa bahay nga tisa. Nahibaw ako, Elmo. Mabatyagan ko ang pinitik sa iyang kasing-kasing. Unya. Di ka lang makikita niya. Ngiyob ang sod sa bahay. Way makalusot nga bisan gamayng kahayag sa sod sa bahay. Pasagdan ko lang una si Christina sa iyang pagdiskubre sa iyang kinabuhi dinhi sa balay nga tisa sa unang panahon, Elmo. Unsa? Dagan pa siyang angayng mahibawan. Ikaw ang mahibaw, agaon. Unya, wala ba kuya ang buhaton? Elmo, susiha ang langob nga nahimutangan karon ni Claudia. Ang gibatayan sa mga tao. Matuman, agaw. Agaw, sakit na kayong akong samot sa naong. Ug gutom na kayo, agaw. Managsama ang atong gibati, Bilya. Pandili pagihapon kita makagawas. Pero mo rin akong mamatay sa kagutom. Antusa lang una, Bilya. Agawin, dasmagan ko ang baba sa langob, agawin. Sige, Bilya! Dasmagi ang alis sa baba sa langob! May binasmag! May binasmag sa atong ali sa babas, langob! Nagpanin niyo! Nasangit siya sa tinalisan! Kahoy! Oy! Hala! Nakadagan siya balik sa suot sa langob! Bilya? Samaran ka? Agawin, huwag ko mabukang ang alis sa baba sa langob. Daghan kag samad. Sino ako, agawin? Kinala mabuhi ka, Bilya. Wala na si Rufo. Gipatay na siya ni Luis. Mamatay na kitingalit ang duhay. Dili. Dili kita mamatay. Dili ako makatugot ng mga matay kita dinhi sa sulod sa langob. Iyan ako sa kwarto na itong Christina. Kasi kauso ka. Kung tinuod ang gisulti ni Luis, nga ako mao si Christina sa unang panahon. Ang buti pa sa butana. Nga ako ang tag-iyan ni maong kwarto. Pero, unsa man pagkahitapuwa, nga nahimo mang ako mao si Christina, nga ako
man si Catherine. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.